Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Ania kanako ang Espiritu sa Ginoong Dios, kay gipili ug gipadalaman ako niya aron pagsangyaw og maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala niya ako aron paglipay sa mga masulub-on ug pagpagawas sa mga binilanggo ug mga binihag. Gipadala niya ako aron pagmantala nga miabot na ang panahon nga luwason sa Ginoo ang iyang katawhan ug panimaslan ang ilang kaaway. Gipadala niya ako aron paghupay ni adtong nagsubo. Magmalipayon ako pag-ayo tungod sa nahimo sa Ginoo, ang kalag ko magmaya tungod sa akong Dios. Kay gibistihan niya ako sa bisti sa kaluwasan, gikupuan niya ako sa kupo sa pagkamatarong, ingon sa pamanhunon nga nagkwintas og mga bulak, ug sama sa pangasawunon nga nagdayan-dayan sa iyang kaugalingon ug mga alahas. Kay ingon nga ang yuta mo paturok ug ingon nga ang tanaman mo paturok sa gipugas diha niini, paturokon usab sa Ginoong Dios ang katarong ug pagdayeg sa atubangan sa kanasuran. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Tesalonika. Pagmalipayon kamo kanunay, pagampo sa tanang panahon, ug pagpasalamat kamo bisan unsay mudangat kaninyo. Kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Ayaw ninyo santaa ang Espiritu Santo, ug ayaw tamaya ang mga mensahe gikan sa Dios. Sutaan ninyo ang tanan, ang pingi ang maayo, ug isalikway ang dautan. Hinaot unta nga ang Dios nga naghatag kanatog kalinaw, magbalaan kaninyo sa hingpit, ug manalipod kaninyo sa inyong espiritu, kalag ug lawas, ug magpudli gayod kaninyo hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Sanglit matinud-anon man ang nagtawag kaninyo, buhaton gayod niya kini. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. May tawo nga ginganlag Juan nga gipadala sa Dios aron pagsaksi ngadto sa mga tawo mahitungod sa kahayag, aron ang tanan makadungog sa mensahe ug motuo. Si Juan dili mao ang kahayag, apan mianhi siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Kini ang gisulti ni Juan sa diha nga ang mga kadagkuan sa mga Hudyo sa Jerusalem nagpadalag mga pari ug mga Levita aron pagpangutana kung kinsa siya. Wala magdumili si Juan pagtubag kanila, mitug-an siya sa walay lipod-lipod nga dili siya mao ang Mesiyas. Kinsa ka man di ay, nangutana sila, si Elias ka ba? Dili, mitubag siya. Ikaw ba ang propeta nga among gipaabot? Nangutana sila. Dili, mitubag siya. Ug sila miingon, nan sultihi kami kung kinsa ka aron may ikatubag kami sa mga nagsugo kanamo. Unsa may among ikasulti mahitungod sa imong kaugalingon. Si Juan mitubag, ako mao ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan. Hawani ang dalan nga agian sa Ginoo. Kini ang gisulti ni Propeta Isaias. Ang mga sinugo pinadala sa mga Pariseo. Gipangutana na usab nila si Juan, kung ikaw dili ang Mesiyas, ni si Elias, ni ang propeta, nganong namunyag ka man. Si Juan mitubag, ako nagbunyag pinaagi sa tubig, apan may usa diha kaninyo nga wala ninyo hiilhi. Moabot siya, sunod kanako, apan ako dili takos bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Kining tanan nahitabo didto sa Betania, sa tabok sa suba sa Jordan, diin namunyag si Juan.